Muhilot og bayig laki. Muhilot og bayay dayong laki. Super Fam, it's me again, Super Migo Boy, and welcome back to my YouTube channel. And for this vlog is all about humana man tong Holy Week. Pero kami nagbinignit. Sa ato sa tanawon ang sulo. Sabihan, stop, look, and listen. Sa awat tutunan ang sulod sa mong balay kinsa ning mga grupo nga naa diri karon. Performon ni sila mga tao sulod sa balay, gabi jockey, si Papa Gahigda. Shout out pa, shout out. Shout out. Ako shout out ang tanan yun akong amigo. Sa Ako parelax sa pagdikit ka pugi ka. So tayo parang kasada ko diyan ka. Murag pupondo biri-biri ko. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang dessert mo. So Mag-aso. relax ko dire bukna ni bukin. So, kanis lang duha magtiayon pohon. Sumur sila galoto sabi kan so lin amo sa uban na binignit amo adre kay sala ne version. Ya sa rin niya live streamer na pohon gadula na siya og Left 4 Dead. Siya Left 4 Dead. Dan si Ikang unsa ning iya ha kuan. Selfie ra ning iya ha. Ayon si Ekres dakilang Marites. Si Ekres ang dakilang Parang may naamoy ako hindi maganda. Marites. Si Mama, shout out ma, shout out. Shout out sa tanan akong kailapon sa nagka-live Onod lugar. ag bakag, onod Sa ag Babinay. bakag. Binay. Ikaw ko rin shout out mo, friends. Shout out, onod ag bakag. Ikaw, i-shout out silang kuhan imong mga amigo. Shout out mo nila tanan. Tanang amigo gyud mga estudyante. Mga amigo ni mo, mga dudong di ay. Shout out. Shout out dira sa kuwang tagsa. Shout out. Shout out aring mag-uyab. Shout out. Shout out gakaon. Isod pa mo shout. Tama na ilang giloto sa perform no? Lami kayo. B, sana ba na binignit? Yan ka na to ta friends kay dinoldog. Ano siya diha? Wala siya diha. Muna yung mga grupo dere sa perform Bravo. Gabidyo ke. Kabidyoke, galaptop si Turkey, si Ikang gadula man nag-cellphone ganiha. Okay sa tong ganahang mga ondere aras balay. Di ba, friends? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kisa tong mukhaon Ako, kay silingan. silingan. Madlang people di ay. Madlang people og silingan. Silingan. Mm. Unsay imong kasultipis tagkabkawan ugma? I have walay kwarta. Walay kwarta di ay. Walay kwarta kaluo yun. No, mura ni siya super pam na hitabos ang balay karon. No. Na ikris na mo silingan. Onod og boko. Unsa to special skills nimo mohilot og Muhilot og bayig gamos. laki. Mohilot og bayay dayong laki. Jong bayot. Bayot. Tumboy. Tomboy. Ito siya super fans padayon kapag os express ang mga uyab tur adto si Papa Rekigda, si Mama dos Mulikot. Og mo siya super fam og don't forget to subscribe sa mga friends. Don't forget to subscribe with notification bell sa tanang bag-o pa nga mo subscribe ani. Kay puhon-puhon. Maabot na nigdako niya akong kuan super fam. Bye-bye.